Atensyon taga Talisay, ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Tuda, ikatakdang hugot nga upatuman sa jaywalking sa Barangay Tabunok ug Bulacau sa maong nga dakbayan sa Talisay. Kino maminusan ang traffic sa maong nga dapit. Si Chona Carion sa report. Gihulagway ang Barangay Bulacau ug Tabunok nga commercial district sa dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga daghang gyung tawo ang maghugop. Tungod niini, girekomendar ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda sa konseho sa dakbayan sa Talisay nga unahon ang duha ka barangay dinhi patuman ang anti-jaywalking ordinance. Aduna nay daang ordinansa ang dakbayan sa anti-jaywalking apan way gitumbok nga dapit din kini ipatuman. Labi na kay kanin dapit sa may usa ka tindahan diya sa may Tabunok nga bisan og ang imong traffic light go para sa mga sakyanan, doon na yung mga tao nga motabok. Sumayinog na nga, nabutang sa peligro ang atong mga kaisonan. Hinuon magbutang ang City Toda og pedestrian lane aron didto na moagi ang mga tao aron di na magpasagad sa paglabang. Mihangyo ang City Toda sa pag-abag sa publiko aron matunhay ang dagan sa trapiko sa dapit. Ang makalapas dinay pamultahon og 500 pesos. I-implement na nato this year, so nagpaabot na lang ta nga mapas ang amendment sa atong ordinance nga mabuhatan na gyud og asa nga mga locations ang ipatuman ang jaywalking. Ubani rin Antiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.